Pinaikot-ikot at Uy, uy. tinuro-turo. Memorize na ninyo script diha. Ay, magsugod na ta. Pwede ra man guro dili may rice day kana may script. Yes, dili mo magsigig bit-bit anak. Kaya naabi kamera. Unsa makita na yung script noon. Ah, oo. Mo ako nga pahuway mo 5 ka adlaw kay para ma-memorize na ninyo din ang Kasi script. yeah, may maray sana mo direct. Sugod na ta direct. Sugod na ta, sige. Uy. Sige na, wala pa. Ikaw, magdali. Paminaw, gud mo, paminaw mo sa instruction. Usa mo diha magsigig kuan. Sige. Rolling. Rolling. Action. Okay. Okay. Uy, direct na dito direct. Una, ana din na. Sige, subok, subok. Sa taon ka subog si bagong katiran natanan. Grabe intro pa lang direct. Bungkog naman ta. Ay sige Ay, ka sige, reklamo. Ginama ka mo tug Jimmy. Kay ba, bilay ako ang gasto ninyo pirmi? Nauna yung sweldo ha, tag minilyon na niya. Di mo magtarong diha. Dali na. Dali na, Jisay. Okay, sugod ta. Sarap diha na. Okay, okay, okay. Buntis ko si Sar! Ika'y amahan! Ika'y amahan! Ano mabuntis man ka? Na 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 direct kinu mabuntis man usa ka tuig na may buwag ani. So, dili Pero makay ka. Uy, uwang sa lagi naa lagi diha sa iyang papel. Maunay nakasuwat din ha. Basahan lang ang imuha. Rolling, rolling. Rolling, action. Buntis ka? Oo! Ikaw ang amahan! Usa nga ako amahan nga ang taon ay usa ka tuig na lagi ta nagbuwag nganong mabuntis man ka nga ang ako ay amahan. Ikaw kay amahan! Di ba direk sa may amahan direk sa? Sus, ngano mamo magsige mo panguntana na ako, oy. Ibang magsige na lang tanay gunong-gunong nga nato ba. Ay, oo, sorry. Unsa lagi nakasuwat diha? Mao lagi inyo ang trabahoon. Sige na. Unya na Jisa, magnauna di ka Jisa. Uy, wa pa ta karulik. Rolling, action. Ikaw ang amahan si Sar! Dili, dili ko musubot ang amahan ana. Dinaan ako'y bag-o. Ay ako'y bag-o. Kinsa mo anak mo bag-o? Kinsa mo anak? Kani ka nang anak, buntis pa ka. Buntis pa lagi. Gawas mo sa tuhod. Pero naan naman ko'y bag-o, di pwede. Kinsa man na! Si Manilin. Gwapa pala na ako! Mas sexy pala na ako! Oh, mas gwapa, mas sexy nimo, mas taas. Tagsara mo kaon, mao nang sexy kayo. Oh, at pasudlo na to. Si Manilin akong bag-o. Man gusto ka makakita. Oh! Gusto ko makita na kay bugdoon ko na! Manilin, si Manilin. Nya na, nya na, unong sa hilak, hilak Jisa, hilak. Sana all. Hilak. Ano siya pa man? Usga. Ano siya pa man? Ha? Ano siya pa man? Nga naamang to! Katawa, katawa Jisa, katawa. Katawa Ah, niya mohilak ba? siya katawa ko. Oh, hilak siya, mukatawa ka. Hilak din kay makatawa ka. Sige. Ikaw na na nakadala! Bagyan na. Bagyan na, hilak mo direct. Direct. Dakuay mo katawa ba ka nang? Okay. Ah. Mga Sige, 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 direct. Sige. Action na, direct. Sakit na ginawa na kung tingog. Ah. Ay, naku mo Hilak din. Alam mo na si Sar. Uy, ilang kilong ayaw gihangad eh. Kuan kaayo. Kita kayo nagpaluwa. Uy, lang ano ta pa. Ana ragod ka lang. Pinaana ragod. Ah. Oh. Sige. Basta, basta. Lights, camera, action. Si Manilin, akong bago! Asa siya? Hoy! Ashley, Anak? titigan mo ako! Asli karon diha Manilin. So dire. Oh, ako na? Titigan. Ah, ako na direct? Ah, dili. Dili oy, dili na eh. Dili pa ikaw. Dili pa ikaw. Pasensya na direct. Pasensya na. Sige. Asli. Sige na, sige na. Si Asli tuas mo ah. Gigapos. Oh, so, sorry, sorry direct. Unsa may unsa may Unsa unsa role ako? Basta, oy, babae ni Cesar. Aw, ako di ba? Oh. Sige, ramgo ka dihag. Oh. Sayo sayaw oy. Oh, Ako na awa pa ka. Pagani. Sorry direct, sorry direct. Pati na nagiti ka sa Sorry. lugayan, awa. Sorry, direct. Pilit, nagiging murong tulorong. Sorry, direct. Magtarong kapoy na kayo, ha? Sige. Rolling, action. Oh, ako ang iyang babae. Nya, na kay problema? Sus! Wala, Jisa, Jisa, napak, di ko nirong kamera ni Muron. Hindi mong dugayan na, nagtanaw-tanaw ka kanang kuan. Ay, taas mo gugay direct. O, maano, di mo din haron ba? Sige, sige. Sige, direct. Rolling, action. Mas magiluoy ko nimo. Okay, si Cesar. Dili pwede. Ako ne. Ako ne nagapanag-iya niya. Kada kay iha kung gibiyaan bot pasabot wala siya love nimo. Dili. Dili Masagot! Wala kay mahimo. Dili na ako, sir. Dali dire. Dapat ihatag na niya lang ko kay amuto iyang ihatag kay naluoy siya ni Gisa. Uy, magbuot. Uy, giingnan ka pagbuot. Naa na nakabutang niya nga wala man. Ihatag. Dapat imong ihatag niya. Ihatag niya ba? Ihatag ni Manilin. Di iris day ni mo direct di ay dapat ihatag. Wa man mo nagtampo pareha lang jud mong duha. Pareha lang jud mong duha. Wa jud mo nagkuan. Gay, usab dire. Right lang inyo ha. Usab dire. Paubaya. Last. Kanta ka na. Paubaya. Di oh, paubaya. Inigusan na na, mukanta si Cesar anang paubaya na. Pamao na dire, uy. Ikaw mo mukanta na kay ikaw Ah. gibiyaan. Kasi igro. Oo, oo. Kasi igro na ang bawsa. Wa na sa karing kuha na sad. Murag pahulay sa dayon to ana. Pa oh bayan. Oh, kana kana. Sige, sige, sige. Kana na. Sige, rolling. Kanang gibiyaan na dili na matyan. Ni. Rolling. Action. Labis na nasaktan. Dili. Dili, wala na siya mahipagmanin mo. Dili na siya nagbuka. Ako na ang iyang gipili. Ayaw, di ko musugot. Wala kay mahimo. Dali diri, sir. Buhi eh. Kamot, Ay ka sa ako anak. Oy, wala pa pakialam sa imong anak. Kay wala pa ka nang anak. O ako ano jud ni. Diri, diri sa kayo pagduol diha. Ah, oh ba. Ay ay diri tanan di mo kabaluan ang lyrics diri ay lisod kayo. Susli ka reklamador gini mo eh, gipa-memorize ko na ni mudaan. Tanawa niya. Kanina lang direct. Abisag unsa basta kay paubaya. Di kita malilimutan. Sus, paminaw. Dire, dire. Uy, kanta mo mas minatay. Gani. Paubaya sa kutis ang direct. Katong Ay, kata. ay, kamoy pag kamo diha moy pagkuan ay kapuya na inyong trabaho ay. Ikaw man gud. May pakantahon og tinarong. Mukanta og di kita iyon yang tingog ra ba? Kung mukanta ka tos patay, ang patay mabuhi. Ano? Daway ko na ta chisgan. Ako gihagit ka sa. Sir. Ay ko di ba kay Tantang sa. Sa pagkuan nga wala naman si Derek on. Anong sa may muli toy? Yang hinaway man ka sa kong bilog. Agay. Chisgan. O ganun nawa ako mo ulit ako kay sayang. Di ka mukantag chisgan git. Chisgan. He's gone. Out of my life. Mana ay, mana ay. Listen! Rolling. Action. Hoy, na-memorize na ninyo din ha inyong script. Kay magsugod na ta. Oh, oh. Ah, oh, yes Dili direct. na magsugod na ta aron mahuman na yun ta. Taas-taas ra ba na? Sige, sige. Sige. Okay na? Uy, unya na. Unya sa uy, wala pa gani. Nakaruling gani mag-una-una man jud ka Giselle. Di pa ka maghuwat sa Na ni kalagot ako direct. Nay kalagot ko rin siya Oh, nako. lagi. Sorry, sorry, sorry. Sige, rolling, rolling. Did ako direct eh. Rolling. Action. Agay, agay, agay. Nada na agay, nada na direct. Ay sus ko ana na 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 kay naa lagi na dinha. Reklamo lang Sige makagreklamo. Taon ay ka sagpaon sugbagon. Mada na. Do it for you. Do it for you. Agay, agay ba? Sa muka. Ala. Diri diri sa kayo pagduol diha. Ah, oh ba. Unya na ay katsa. Magreact ikaw nimo. Sa